Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Ani nga nasabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos, Del Carmen, General Luna, Socorro ug Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning usab sa mga frontliners nato nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Good morning mga ka-Siargao. Good morning usab sa bag-ong niabot nato nga bisita gikan na sa Bukidnon. Salamat, magandang umaga kanimo. Magandang umaga kanimo, ma'am. Salamat mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Lakip na usab ang mga kasikbit nato nga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Good morning po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning, happy viewing po. Good morning Kuya G, gikan na ka Ma'am Luella Antigro. Good morning Kuya G, gikan na usab kang John Jeriel Madelo. Good morning Kuya G, gikan na ka Ma'am Cervantes Nugalo Isaiah Aida. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning usab sa atong mga nagkadaiyang panimalay. Good morning po kaninyong tanan. Maayong panahon karon mga ka-Siargao. Ilabi na hapit na gayod ang summer mga ka-Siargao. Good morning po kaninyong tanan. Good morning po Kuya G, gikan na ka Ma'am Jocelyn Riva. Salamat po. Good morning. Good morning Siargao TV. Good morning Kuya G, gikan na kang Ma'am Taiza Mia. Salamat ma'am. Good morning kanimo dina og sa tanan taga Del Carmen. Happy viewing kanimo dina. Salamat po. O sa mga taga Valencia City, Bukidnon, salamat. Good morning. Magandang umaga mga ka-Siargao. Dilit na maglangan mga ka-Siargao. Atong pag-asayron karon ang kahimtang sa panahon. Pinaagi na ni Benison Estareha dito na sa DOST Pag-asa. Good morning Benison. Magandang umaga, ako po si Benison Estareha. Base po sa pinakahuling climate forum noong Lunes, March 22, inaasahan po yung paghina ng La Nina sa ating bansa. Ibig sabihin po, pagsapit ng buwan ng Mayo ay maaaring bumalik na sa neutral conditions yung ating ENSO or El Nino Southern Oscillation. Ano yung ibig sabihin nito? Sa ngayon kasi na meron po tayong La Nina, mainit yung karagatan, yung temperatura ng ating mga karagatan sa paligid ng ating bansa. So mas madalas po yung mga convection, pamumuo ng ulap, at mas madalas rin yung mga pag-ulan. The moment na humihina or bumabalik sa normal yung temperatures ng ating karagatan, mas kumukonti na yung mga pamumuo ng mga makakapal na ulap at mas kumukonti na rin po yung mga asahan natin na pag-ulan. So sa buwan ng Mayo, mataas yung tsansa na babalik na tayo sa mga nagdaang Mayo kung saan mainit at malinsangan yung kadalasan nating nararanasan on the first half of May, habang sa second half of May naman po, madalas yung pagkakaroon ng mga localized thunderstorms pagsapit po ng hapon. At towards June, July, ito na po yung mga tag-ulan, normal na mararanasan natin yung dami ng mga ulan na usually nararanasan natin from June all the way hanggang October. Pero sa darating pa rin po na April, meron pa ring slight indication na meron pa ring La Nina. Kitang-kita dito sa ating mapa, yung kulay blue over eastern and southern portion of Visayas, gayon din sa majority po of Mindanao at sa central Palawan, na above normal or more than 120% na usually nararanasan na ulan tuwing buwan ng Abril yung may experience nila for this year. In other places naman, such as majority of Luzon, gayon din ng Mindoro provinces, below normal po yung may experience natin. So kapag usually sa Abril meron tayong ganito karami na ulan, around 41 to 80% lamang po nung usual na ulan tuwing Abril
yung may experience natin for most of Luzon Island and Mindoro provinces. And even way below normal, dito po sa areas ng Ilocos provinces, ganyan din sa Apayao, at dito rin po sa Northern Cagayan, posibleng less than 40% pa or lubhang mas mababa pa sa normal yung may experience nila na pag-ulan, as well as dito sa may Nueva Ecija. For today po, meron tayong mga iba't ibang weather systems na nagdadala ng pag-ulan sa ating bansa. Mayroong mga may hinang ulan dito pa rin po sa Cagayan Valley, Cordillera, and Aurora. Epekto po yan ng northeast monsoon o yung malamig na hangin galing po sa Pacific Ocean na posibleng huling bugso na. Meron naman tayong mainit at maalinsangan na panahon for most of southern Luzon, Visayas, and Mindanao. Epekto po yan ng easterlies. At yung easterlies din, nagdadala rin po ito ng mga pag-ulan dito sa may eastern section of southern Luzon, Visayas, and Mindanao. Yung tail end of frontal system, bagamat nakakaapekto pa rin in Bicol region, unti-unti humihina ito or lumalayo dito sa ating bansa patungo sa may Central Pacific Ocean at hindi na muli nakakaapekto the moment na humina na rin itong si northeast monsoon. At base na rin po sa Climate Monitoring and Prediction section, mababa yung tsansa na tayo magkakaroon muli ng panibagong low pressure area or maging bagyo hanggang sa matapos ang linggong ito. Dito naman po sa may eastern portion of Visayas and Mindanao, tulad ng nabanggit ko kanina, meron pa rin tayong easterlies na nagdadala ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na ulan, light to moderate rains, lumalakas kapag meron mga thunderstorms. So mag-ingat po sa posibleng mga pagbaha or landslides doon. On the western portion of Visayas and Mindanao, sa may Western Visayas, ganyan din sa may Zamboanga Peninsula, central portion of Mindanao, partly cloudy to cloudy skies po tayo. And makakaranas pa rin at some point ng mga pag-ulan na walang kinalaman sa bagyo or low pressure area. Si Haring Araw po ay sisikat 5:58 ng umaga at lulubog ito 7 minutes matapos ang alas 6 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa. Ako po si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, pag-asa ang magandang solusyon. Mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon. Hinay na mga kasyargaw ang La Nina. Posible mga kasyargaw nga mo transition na kita ngadto na sa summer mga kasyargaw. Base na sa report ni Benison Estareja. Daghang salamat Benison sa imong report. Salamat, magandang umaga mga kasyargaw. Good morning po Kuya G. Ano po talaga kailangan na papers para travel from Manila? Kung Surigao nun ka, Ma'am Sir Sandro Begis, kinahanglan nimo base na sa bag-ong EO. Alangan nimo unya kung unsa ang mga requirements mga kasyargaw. Samtang Morning Siargao TV gikan na kang Ma'am Lynn Lopez Dars. Good morning Kuya G, mag-thank you ako sa tanan nag-greet sa ako birthday, labi na sa governor's office nga nag-give sa cake. Gikan na ka Ma'am Lydia Celisana. Good morning Ma'am Lydia, good morning kanimo din ha. Og happy birthday kanimo. Hi Kuya G, maradyo na punta. Gikan na ka Ma'am Tata Manazones. Kuya G, pa shoutout Kuya Anton Vasquez og kay Ruel Esperta. Gikan na kan Cervantes Aida. Ma'am Aida, good morning kanimo din ha. Good morning Kuya G, gikan na kang Annalyn Espihon. Salamat Ma'am Annalyn. Good morning Kuya G. Kuya G, pa-shoutout ko sa Prince Fuel Station. Diyan na sa Barangay Sayak, sa Burgos, o dire na sa lungsod sa Del Carmen, sa may kilometro 1 poblasyon. Salamat Kuya G. God bless. Good morning Kuya G. Og sa tanang Pilar noon, keep safe po. Gikan na kang Lucy Blase. Good morning Kuya G. Pa-shoutout ako sa tanang taga Kuboy sa San Benito. Gikan na kang Ma'am Jamaica Pehan. Salamat po. Good morning Kuya G. Diyan na sa Sapaucan, Ate Nardet Sumaylo, og sa Montar family, Laplana og Arandid family. Diyan na sa Mabini sa Santa Monica, Maraca. Salamat ka Raja. Gikan na kang Ma'am Malin Estrada Arandid. Morning Siargao TV and happy listening sa tanan. Ilabi na sa mga taga San Benito og sa ilang bagtik mo serbisyo nga mayor nga si Mayor Gina Suman Dominil og sa ako team Antigen. Sila Ma'am Ling, Sir Luis og sa ako wife na si Cherry. Salamat Sir Smiley, Dumdum Espaldon. Sir Smiley, good morning kanimo din na. Happy viewing
Salamat. Naka-live ra gayud kita, Sir Smiley. Salamat, good morning. Salamat sa imong mga information. Salamat, Sir Smiley. Good morning kanimo din na. Kuya G, pa-shoutout po sa aking mga kapatid dyan sa Maribohok, sa San Benito. Sila ni Lokdoy Rivas at Koy Ayon Rivas. Salamat po. Good morning, Kuya G. Shoutout ko sa ako mga kaibanan sa trabaho sa Dapa National High School, sa amo department head nga si Randy M. Tocong, maradyaw na buntag sa amo principal nga si Dr. Jovi C. Liza. Ma'am, good morning. Gikan na kang Sir Hector Concilia. Salamat, Sir Hector. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout po sa Scouts of Salvation Family. Gikan na kang Edgar S. Causo. Dinita maglangan ang pinakaunang bahin sa mga balita karon din hina sa atong programa Siargao TV News. Bloodletting activity gipahigayon sa Socorro. Nagpahigayon kagahapong adlaw mga kasyargaw ang Rural Health Unit sa Socorro og bloodletting activity. Kini kabahin na sa Gender and Development sa pagsaulog sa National Women's Month. Mismong mga personahe sa Socorro Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Executive Master Sergeant Ricky Tiguma ang nanguna sa pagdonar sa dugo aron na makatabang sa mga nanginhanglan sa maong mga dugo mga kasyargaw. Gipahigayon kini kagahapong adlaw ala-una sa hapon. Mga na latest updates mga kasyargaw dito na sa munisipalidad sa Socorro. Samtang sa laing bahin sa mga balita, mga residente sa San Benito interesado nga magpabakuna mga kasyargaw. Gikumpirma mismo karon ni San Benito Mayor Gina Sumandominil mga kasyargaw nga interesado gayod ang katawhang San Benitoanon nga magpabakuna batok sa COVID-19 base na sa gihimo nga 1 week nga information drive sa mga health workers uban sa municipal health doctor nga si Doc Karen Lamego sa maong munisipalidad. Sumala pa nga ang maong information drive nagpasabot og nagpaklaro sa mga residente nga importante gayod ang pagpangbakuna aron kita mamahimong luwas nun. Ang pamahayag ni San Benito Mayor Gina Sumandominil atol sa public briefing ni Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar. Or municipal health officer na naka-assign dito na si Dr. Karen Lamego, after a week na conduct sila ng information drive, very productive or positive ang kanilang nakuha sa mga katawhan sa San Benito, and they are willing to vaccinate, na mabakunahan na gyud sila. Yun po ang aming nakuhang impormasyon sa mga tao sa taga San Benito. Mga kasyargaw, ang latest nga updates mga kasyargaw dito na mga kasyargaw sa munisipalidad sa San Benito. Atol kini mga kasyargaw sa pagbisita ni PCOO Secretary Martin Andanar ni atong adlaw nga Domingo o sa mismong kapistahan sa munisipalidad sa San Benito. O atol kana sa iyang programa nga public briefing news mga kasyargaw. Ang gipahigayon dito na mismo sa maong munisipalidad. Mga taga San Benito, salamat po. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw sa atong mga balita karon. Seaweed production nahimong usa sa panginabuhian sa San Benito mga kasyargaw. Atol sa public briefing mga kasyargaw. Ating farming dito ay nandun sa Sitio Campinganon. Ito po ay sakop siya ng Barangay Maribohok. Ang matatawag po dito ay OTO. Ibig sabihin po, one town production, one town product. Ito po ay siya lang ang entire Siargao
ang Sitio Campinganon ay makapag-produce ng the whole year ng seaweeds. But sa kasalukuyan po ngayon, kulang po sa materialis, kaya medyo maliit lang din po ang production. Pero kung sana po mayroon pong makatulong po sa amin, malaki po talaga mga production niya, makapagbinta ang mga tauhan sa Cebu City kasi nangangailangan daw po ng maraming seaweeds doon. Ako po'y nag-dream sa aking mga kababayan sa San Benito. Gusto ko po sana, since na marami pong isda dito na yellowfin or bullies, yung sardines production. Dahil ito po ay alam ko maras malaming makakatulong sa income ng mga katauhan dito sa San Benito. Okay na mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ni Mayor Gina Sumando Minil mga kasyargaw atol sa public briefing nga gipahigayon ni atong Domingo mga kasyargaw. Sumala pa kaniya mga kasyargaw nga ang gimugna karon nila nga usa sa mga panginabuhian nga pwedeng makabenepisyo ang mga San Benitoanon mao ang gitawag nga OTOP o ang One Town Production sa Seaweeds nga nahimutang dito na sa Sitio Campinganon, Barangay San Benito ning isla sa Siargao. Dugang pa nga kini ang nag-inusara nga seaweed production site sa tibok isla sa Siargao nga kaya nga makapag-supply sa usa ka tuig nga seaweed. Apan mga kasyargao, kabut kag usab o sa iyang pamahayag nga kulang gayod sa materyales o mga gamit, maong nalimitahan lang ang production karon sa maong seaweed production mga kasyargao. Sumala pa kaniya o giplano usab sa maong mayora nga magtukod magmugna og sardines production mga kasyargao sa maong lungsod. Mga na latest updates karon mga kasyargaw dito na sa San Benito. Good morning Kuya G, good morning sa tanang viewers. Gikan na ka Ma'am Che Gabutero. Ma'am Che, good morning sa tanang taga Cambas Ak. Magandang umaga po. Good morning Kuya G ug sa akong mga igsuon sa Burgos. Gikan na kang Ma'am Rita Gallo. Salamat po. Good morning Kuya G, gikan na kang NM at Iconar. Salamat po, good morning. Magandang umaga. O good morning usab kang Ma'am Esterlina Gorgolon. Salamat ma'am. Good morning, happy viewing. O sa tanang Gorgolon sister. Salamat po, good morning, magandang umaga. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa mga balitang karon mga kasyargaw, dinhi na sa atong programa Siargao TV News. COVID-19 vaccination gipahigayon na sa Burgos. Gipahigayon na sa munisipalidad sa Burgos ning isla sa Siargao ang pagpangbakuna sa mga healthcare workers niini. Kagahapong adlaw dito na sa tourism building sa maong lungsod. Nasayran nga ang 40 slots sa AstraZeneca vaccines ang miabot sa maong munisipalidad sa unang batch nga gitupo sa mga health workers. Mismong si Municipal Health Officer Doc Mendoza ang mitupok sa mga health workers. Nasayran nga gihulat pa sa pagkakaroon ang second batch sa maong mga bakuna, samtang top priority gihapon sa pagpangbakuna ang mga frontliners. Kita ni usab sa LGU Burgos ang mga katauhan niini nga magpalista na aron mabakunahan mga kasyargao. Speaking of bakuna mga kasyargao, kagahapong adlaw usab dito na sa General Luna gipahigayon ang COVID-19 vaccinations sa tanang miyembro sa Rural Health Unit niini og sa mga frontliners og healthcare workers. Daghang salamat mga kasyargao, ilabi na sa inyong pagsanong sa panawagan karon sa gobyerno nga ang tanang health workers magpabakuna gayod. Salamat, ilabi na dito na sa General Luna. Salamat po, good morning, magandang umaga. Samtang COVID-19 vaccination sa San Benito, Malampuson. Malampuson nga natupok ngadto na sa mga frontliners ang unang batch sa COVID-19 vaccines nga miabot sa munisipalidad sa San Benito sa pagpangulo sa Rural Health Unit niini. May numduman nga gikaingon ni Mayor Gina Minil nga andam og interesado usab ang mga katauhan sa San Benito sa pagpangbakuna. Sa pagkakaron, giuna pa ang mga healthcare workers
sa maong lungsod. Good morning, Kuya G. Kika na kang Matt and Tano. Salamat, Sir Matt. Good morning kanimo din, ha? Good morning, Kuya G. Pa-shoutout sa taga-Pilar kasi ablihan na ang Magpupungko Beach. See you soon. Punta kami ulit dyan. Kika na kang Ma'am Regina Aldea. Salamat, Ma'am Regina. Good morning. Speaking of ablihan, gikabot kag mga kasyargaw nga March 25 ang pag-abli sa Sohoton Cove. March 25 usab ang pag-abli sa Magpupungko. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout naman diha na sa tanang taga-barangay Salvacion Pilar, Surigao del Norte. Sa nandiha na sa barangay Baybay Burgos sa Grace Lee Disco and Bar, Noguerasa Bonares family. Salamat, Kuya G. God bless. Ikan na kang Sir Rainiel Noguerasa. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko kay Joanne na bagong mata na mahilam-os o maghilam-os na. Gikan na kang Sir Randy Malubay. Ma'am Joanne, paghilamos na daw, sabi, ingon ni Sir Randy. Salamat, Sir Randy Malubay. Good morning. O speaking of Randy, Sir Randy Artiagas Antisas, good morning kanimo din. Salamat po, good morning. Magandang umaga. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa mga balita karon. Travel restrictions sa mga dili Surigao noon, gipakanaog. Gikabutyag karon sa bag-ong memorandum sa atong probinsya Surigao del Norte nga gibawalan niini ang mga dili Surigao-non nga mosulod sa atong probinsya, ilabi na sa mga lugar nga gipailalom sa travel bubble dito na sa kauluhan nga gipakanaog usab sa Interagency Task Force. Epektibo kini natong March 22 mga kasyarga, og kini hangtod sa further notice pa. Gimanduan usab sa probinsya Surigao del Norte ang mga airlines company nga dili mudawat og pasahero, ilabi na kung dili kini Surigao-non. Apan kun mga kasyargaw, ikaw usa ka Surigao-non nga gikan sa gawas sa Surigao del Norte, kinahanglan lang nimo og negative result sa RT-PCR, valid ID og valid ID nga nagpamatuod nga taga Surigao del Norte ka og certificate of acceptance lamang mga kasyargaw. Samtang kung apor ka mga kasyargaw gawas sa Surigao del Norte, kinahanglan nimo og negative RT-PCR result, kinahanglan nimo og travel mission o ang imong order, ang bookings nimo kung asa ka paingon og valid ID mga kasyargaw. Mga latest updates karon sa travel restriction nga gipakanaog sa probinsya Surigao del Norte. Sa mga nangutana kung unsaon nila, ilabi na kung ikaw Surigao-non, mosulod ka sa probinsya Surigao del Norte, kinahanglan lang nimo og RT-PCR, valid ID o proof of residency og ang acceptance gikan na sa munisipalidad. Kanang tulo lamang mga kasyargaw. Apan kung dili ka Surigao-non, taga-laing lugar ka, bawal asa ka mosulod sa Surigao del Norte. Belated happy birthday kay Ma'am Sheila Texon Lesaka o kay Sir Jonas. God bless. Gikan na kay Sir Smiley Domdom Espaldo. Salamat, Sir Smiley. Good morning kanimo din na happy viewing. Salamat. Sir, salamat po. Salamat. Good morning, Kuya G, watching from Lower Bikutan, Taguig. Salamat. Gikan na kang Ma'am Lina Kaminge. Magandang umaga po sa inyong lahat, Ma'am. Lalong-lalo na dyan sa Lower Bikutan, Taguig. Magandang umaga po. Minsan taga dyan ako sa Lower Bikutan, lakaw-lakaw. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning, Kuya G, watching from Surigao. Gikan na ka Ma'am Fatima Bilbao. Salamat, Ma'am Fatima. Good morning. Kuya G, ang Surigao del Sur kay Surigao-non ba pwede sulod sa norte? Gikan na kang Sir Quintiniano Armedares. Base na po sa executive order sa Surigao-non nga taga Surigao del Norte. Sir, salamat. Good morning. Magandang umaga. Kay lain man na probinsya, mga kasyargaw. Surigao-non gihapon. Apan, ang specific sa Surigao del Norte na executive order lamang ang gipakanaog mga kasyargaw. Dili naman kita
pareha sa una nga 1 Surigao hiniusa lang ang Surigao sa tibuok rehiyon mga kasyargaw. Karon, Surigao del Norte po. Salamat po. Good morning. Salamat sa pangutana. Gikan na kan Sir Quintiniano Armendares. Salamat po. Good morning. Magandang umaga po. Salamat sa suporta. Salamat sir. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, dulan 500,000 pesos nga livelihood assistance giturn over sa mga mangingisda o farmers. Kinatibuk ang 499,938.52 pesos nga kantidad sa livelihood assistance alang na sa produksyon sa isdang buras ang formal nga gi-turn over dito na sa Sitio Kabugwason Fishers and Farmers Associations sa Surigao City. Gipangulahan mismo ni Dole Provincial Director May Vilonta ang turnover ceremony nga gipartisiparan sa mga benepisyaryo ni ini nga gipanguluhan ni Mr. Florencio Magno. Uban usab ang mga representante sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung BFAR, Department of Agriculture og Dole, Credit Co-Partners og sa LGU Surigao City, mga kasyargaw. 67 ka miyembro sa maong asosasyon ang nakadawat og 20,000 ka pesos nga buras fingerlings, 300 ka sakos sa feeds o mga kinahanglanon nga mga materyales. Kuya, palihog sa pagpahibalo para sa atong mga ginikanan guardian na may mga estudyante na nag-eskwela sa Dapa National High School, kamo amo gipahibalo na ang ato release sa mga module para sa quarter 3 pagahimuon kuman Marso 26, 2021 adlawng Biyernes amo kamo giauhag sa pagkuha gayod nan module ilabi na sa jadton waya pa kakuha nan una na quarter. Sa dugang kasayuran ang natapos na mga module pag-answer na waya pa mauli pwede nato sa dayhon dungan sa pagkuha ng bag-o na mga module. Kami mapasalamaton sa way puas ni Jong na suporta sa non-kooperasyon. Gikan na kan Sir Hector Gosila Consilia. Salamat Sir Hector. Good morning kanimo din og sa iyang pahibalo. Mga ginikanan din ha na aduna pay mga module o kuha unon na mga module. Palihog pagsalmot sa panawagan karon ni Sir Hector Consilles. Kay makaayo man kini ngadto na sa atong mga estudyante o sa atong mga kabatanunan. Salamat Sir Hector. Pahibalo na gikan na kan Sir Hector. Unya ipin comment nato ning imong panawagan sir. Salamat. Good morning Kuya G. Pag-greet ko sa ako pag-umangkon na si Chandro M. Arlan diri sa Burgos. Happy birthday Kuya. God bless you. More birthdays to come. Gikan na kang Ma'am Melissa Tapales. Happy birthday Sir Chandro M. Arlan. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Balik na sad ang lockdown diri sa Manila. Yes po. Gipahigayon din na ang travel bubble. Mga kasyargaw, gipailolob kamo karon sa General Community Quarantine. Maong stricto na balik ang Metro Manila o ang mga kasikbit ni na probinsya. Ilabi na sa Rizal, Cavite, ang mga kasyarga o Laguna. Salamat po, good morning. Magandang umaga. Kuya G, pa shoutout ako. Mother na gwapa, Francisita Dagami. Ika na ka Ma'am Fatima Bilbar. Salamat po, good morning. Magandang umaga. Samtang sa laang bahin sa mga balita karon, natalang new COVID-19 variant case sa Caraga, habit ng mahuman sa pag-quarantine. Wala na nagpakita og sintomas kung asymptomatic na karon ang naitalang new COVID-19 variant nga V117 na pasyente kung mas naila nga UK variant COVID-19 sa Caraga region niadtong Marso 19. Kini ang gikumpirma sa ni Department of Health kon DOH Caraga spokesperson Romelin Toralba dungan sa pagbutyag nga ang bugtong kaso pahumanay na sa iyang quarantine period. Samtang mga kasyargaw ang laing natalang duha ka mutations nga ubos sa investigasyon
polos usab mga asymptomatic og nakatapos na sa ilang quarantine period. Mga kasyargaw, gipadayag ni Turalba nga duna na sila surveillance teams nga maoy gihimo sa contact tracing sa mga taong naghugoy-hugoy sa mga lugar sa ilang nahimutangan. Ilabi na nagpositibo kini sa UK variant nga usa ka returning overseas Filipino kon ROF nga gikan sa United Arab Emirates kon UAE, mga kasyargaw. Salamat po, good morning, magandang umaga. Mga latest updates karon sa naitala nga bag-ong COVID-19 o new COVID-19 case o new variant, mga kasyargaw, sa COVID-19. Thank you, Kuya G. God bless. Gikan na ka, Ma'am Fatima. Ma'am Fatima, good morning. Maayong buntag. Kanimo din ha. Pag-greet sab, Kuya G, sa ako kasin nan happy birthday na si Annabel Pihan. Salamat. Gikan na kan Jamaica Pihan. Happy birthday, Annabel Pihan. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, sa atong mga balita karon. Ched, mihirit nga untana mabakunahan sab ang mga magtutudlo. Gihirit karon sa Commission on Higher Education ngadto na sa Department of Health nga ilakip sa prioridad nga mabakunahan ang mga magtutudlo ug uban pang staff sa higher education institutions. Lakip sa hirit niini nga untana ang mga pampubliko ug pribadong tulungaan o universidad ang mabakunahan, ilabi na ang mga magtutudlo niini. Sumala pa kan Chairman Prospero de Vera nga gilayon niini nga mapangandaman ang hinay-hinay nga pag-abli sa mga tulunghaan sa tibuok nasod, ilabi na sa pagpahigayon sa face-to-face classes. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, 400,000 doses sa Sinovac gikuha na. Milupad na kagabi ang usa ka eroplano sa Philippine Airlines paingon na sa Beijing, China aron kuhaon ang 400,000 doses sa Sinovac vaccines. Gilauman karong adlaw kini moabot dito na sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2. Sumala pa nga kini ang giingong milestone flight sa atong nasod. Kini ang pinakaunang pag-airlift sa COVID-19 vaccines paingon na sa Manila gikan na sa international hub. Target sa gobyerno nga mahuman sa ang pagbakuna o mahuman asa ang pagbakuna sa mga healthcare workers karong umaabot nga bulan sa Mayo. Ginasayran pa nila karon, mga kasyargaw, kung asa una usab ipahimutang ang 400,000 doses sa maong bakuna nga gikan mismo sa produksyon sa China, mga kasyargaw. Samtang sa balitang entertainment nato karon, Carla Abellana og Tom Rodriguez engaged na. Gikumpirma sa actress nga si Carla Abellana og sa iyang longtime boyfriend nga si Tom Rodriguez nga engaged na sila sa ilang base na sa ilang Instagram post. Lakip sa mga picture sa duha ang engagement ring nga gisulob ni Carla. Nasayran nga niadtong October pa nagpropose si Tom kang Carla. Mahinumdumang 7 years na sila nga fiancé o manag-uyab, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanong viewers nato. Salamat po sa inyong suporta dinhi na sa atong programa. Salamat po. Good morning, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Ilabi na sa inyong pagsuporta dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Salamat po, salamat mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagsuporta karon, ilabi na sa atong programa. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin ang balita nato sa COVID-19 sa tibuok nasod, Pilipinas. Mga kasyargaw, gikumpirma karon nga ana-ana
sa 677,653 ang kinatibuk ang total sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas as of 4 p.m. March 23, 2021. Kagahapong adlaw adunay 5,867 nga bag-ong naitala maong ang active cases karon ana sa 86,200 ang naka-recover, total nga naka-recover ana sa 578,461 samtang 12,992 na ang mga nangamatay mga kasyargaw. Okay na latest updates nato karon sa kahimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas mga kasyargaw. Ingat gayud kitang tanan mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan mga kasyargaw ug sa tanang viewers nato karon. Salamat po. Magandang umaga mga kasyargaw. Happy viewing po! Oga, please share sa atong live stream karon para daghan ang makahibalo sa mga importanteng balita ilabi na din na sa isla sa Siargao. Salamat po, good morning, magandang umaga. Happy viewing po sa tanan. Din na lamang ko kutob mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, din na sa tong programa Siargao TV News para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tanang kalibutan mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing mga kasyargaw. Salamat. Kini nyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Mayon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod. Aron dili kita mahisog kamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Happy morning po sa atong tanan. God bless. #Siargao TV.